George, ato dagat kay maligo dagat. Mga sakop na ko. Oh no! Hi guys. Pumunta kami sa Lakpan sa Coral Reef Hotel nga guba. Tara guys, ligo ta guys. Ligo dagat. Dagat. When you looked and smiled at me, back then our love. Dia. Naligo tayo ng mang nakaagim kita mga agyo. Dia. Oh, dia. Belayat ka? Di oh. Klaro ang daanan oh. Dali, dali. Oops. Init. Init na nga. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for. Oh, sakit. Smiled at me. Back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd. Model. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, Dali. George, samahan niyo kami. Mag-lakbay dito sa daanan namin na pati. Yo mga George, adto pa dong. Dito tumoy pa tumoy. Init. Tumoy pa tumoy. Init. Yo mga George, dito na pa dong ang dagat. Ato ta dito, tumoy pa. Daw lang hapit ako. Oh, nangiligo.
Ara gilid. Ano, maligo tayo. Ay, ako ka maligo. Jan. Ay, asa ko nagmakmat. Ay, mag. Kain tawar eh. Yung mga George, may hapon dia. Pagkakapon. Ano yung anak, lingkod kayo. Mo na akong masakop. Lisod kayo tamahon. Dami kayo mag-ikaon guys. Kanang ban. Bebas ka dako. Ha. Yo mga George, uli nami. Ta, manguli na ta. Init na kayo, uli nami. Grabe. Ingaw, kantaw. Mudagan mo ta, ulan as pa lisod mo dara. Mudagan na. Grabe.